Hello guys. Magtao tag panagat guys. Malangri. Kay ang pukot guys. Wala pud mauso ron. Nga gagama na pud mig panagat guys nga palangri. Kay duna nay bulinaw sa lungsod sa Valencia. So kung doon nay labas nga paon, hinguha na pud ang magpakuha na pud ang palangre guys. So nagsabot mi si Mister dali mi og taod og panagat kay aron pagka hapon ani guys panan na o lagi nangita mi glaing puhunan kay ang panagat guys ilin-ilin. Wala naman po mauso ang pukot di ani na putas palangre. Ano siya guys taga isa kung saan makuha nga isda ni guys putol sa mukhaon sa paon mo na ni sidya o ning tagaa. Ato ra po ning atangan po guys so unsay makuha aning maong isda ato na po ni siyang i-vlog kaya taon-taon na po miwa makapanagat guys so kaya nga naami pukot nag-amo ang pangisda diya kay ambot katag pamantingalig isda guys mga nang wa jud may kuha arong mga mamukutay. Wala po niyo itong gagmay kayong taga guys. Ang amo na pong ipalit kanina pong 566. Og ang kwambot ani guys 12 or 15 okay ra. Mahal po kayo taga ron oy. Tag 50 na ang cart kahon. Samtang ang nylon sab guys 350 ay kilo. So nakagasto po ko guys mga libuhon po. Kay kung magpasagat ta guys, dili ta magpailinilis panagat kasi magutman ta ba. Manang kumpasan ako. Kabos Valencia guys. Manang mahal pa ang bulinaw ka mapabay pagkita. Ambot ba niyang bulinaw Valencia lami mang kaadyo guys, bisag sa ginamos. Kay matud pa ang Valencia guys gaatubang sa dakong laod mo na nga ang iyang bulinaw arang tambuka di para sa ubang mga lugar guys nga ang bulinaw dili kaayo nindot kay kasagaran gud nila didto guys daghang kaayo mga sapa-sapa so ang bulinaw murag lahi ra jud. Pero miyang kag Valencia bulinaw guys, daghan jud mangiliw an.
So guys, mora to ako ang video karon. Ugma po natong atangan ug unsa gyud mahimo ning panagata. Bye-bye na guys. Ano man? Yan naman. 2, 3. 2, 2, 3. 2, 4. Oh, 4 para man. 2. 4. Lami din yung adlaw na no? Hoy, lami din yung adlaw na kay dagkog gawas. Daw nang lapoy taas na din mo daw. Pilang kilo? Ha? Salamat sa Ginoo. Sige, mungkin. Apa pa atas busuk. Oh, gitu. Sare, lista na. White sa kilo sana even. Kilo. Kilo, kilo, ipin. Ito. Nudot. Nag-aga na ta, ha? Nagkahimamat. Nagkahimamat. O wa managbo ito, dili magkahimamat. Magparinti raman di ay. Zara. Sana na? Dito pa. Dito pin ko, pin. Sana.
Sana? Ikan, po, gamitin ikan. Ano, Ito na. Ari na, ari. Ari, lagi ako, ari. Oh. Alam madaghan. Dagan ang hawaan. Wala na yun, city na yun, city. Ari sa Sige. Go! Uy. Na magali. Uy. Pili mo lang ng sambukuan. Uy, katumbak. Wa pa. Ug mara kay Malinaw na. di pangatambak ni Buli na, ipaon. yating Bulinaw? mo pay pag-ugsod na to. Puting sabon. Kaya mo? Puti, ito na ang jack. Ano to rin sa truck eh. Sudan. Sudan? Saan naman gagaw? Sila. Kare, kare. Go. Wala. Para di ay tres. Rest report. Resite le. Resite. Isay agaw. Asa? Agaw to na ho. O agaw dito nimo? Ni. Lagi. Ibayran ka day? Wapot na. Iko ang kuno to itilog basbana. Tag sari asawa manilog oy. Wala na ah, nang taida na silutan. Kuha na tayo. Napasuwa na. Ano nga na? Alik. Suki is alkin ini ba? Ako din na pangitaw. Nag-asa na pita na. Ay! Asa ka? Ikaw jud pin. Ha? Mupuli gud sila si Aladdin anang pwesto ni Aladdin Alvin. Magpuak man siya kay sila to. Daw mo. Namira ba ng pugot kuan? Kanang sabon. Ako ana kaya naman ng sabon. Brasa na ho ng panit, ano mo ng pait. O kanang hasang, mamrom gi pait na.
Ako nang na-vlog guys ang kuha ni Mr. Karon nga gibuhat na ng mga palangre gabi kay diha may among paon guys daghang magbulinaw itagaan man mi sa among anak mo tong amo ang gikapaon mo nang akong gi-vlog sila guys silang akong kapikas ug akong mga anak bye bye na guys bye bye